December 2021. O karon mo na kami sa ang Paris kay aron nga magkuha mi og motor para og mabul among dadan sa kandihay kay surprise sa ang Engko Miguel nga gikan sa iyang anak nga si Day Karen nga mao nagpalit niya na guys kay regalo ni si Dang Papa. Diya i-surprise ra guys. O karon magbiyahe nami sa ang Paris. Paingon nami ngadto sa Dawis. Kay tuwa man ijang motor dito gibutang guys. Mga to guys, so makita-kita na taon dyan guys ha. Dawis na ni ani guys. Kami tawag. Maligag pa na ani guys. Manimi mo liko guys. Oo. Alay na patutulong ko na ana. Hallelujah. Medyo hapon. Magkuham kami sa motor. Palihog lang ma'am. Niya namin guys, kaya maniaw na sa among tungod nga among gihunungan. O deni. Okay guys. Ay yung hapon, ikaw si Ma'am Angele? Di ara guys. Di ana si Ma'am Angele. Yung hapon. Magkuha namin sa motor. Just ang gigawas ang ilang sakyanan. Diara guys, mo ni bago ka adto no? Kanindot sa motor. Ay, color po ka. Ala nindot sa motor ning ko bay. Wah, nindot bago jud. Wow. Arang kabag-o nga motor. Diyan ang ipanggawas ni Ma'am Angeli guys. Kay karga na sa multicab. Okay. Murag piut. Ipahilo na ra guys. Ang ipahilo na ng sakyanan. Gigawas to ganiha kay aron makagawas ning motor. Asinaw kinabaguhan wow, nindota sa motor. Sinaw kaadyo guys. Honda. Honda ngan. 125 Honda. Arsa na guys. Hallelujah. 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 Ayay. Agsamin. Panaog. Ipa daw nagsamin. Dili mataga kay akong powder gawa. Sige lang lagi. Mga jo kada piyesa. Ay kabutan. Salamat. Ay guys, maju gani kada ning tabang.
Transit eh. Sige, para. Bitaw, kinahanglan dyan ligon nga pisi. Oh, ganito na. Ikan nga mo ni balon te. Hi guys, dapat cake. Anya Ala, kani nga balon Hindi lang te. hangiran. Oh, kani nga balon Ah, ah. te kanang kuan ni. Kana mo ni ang ibutang sa sticky, butang dia sa sabing kuya, Ipa. ipa. Ako sa side mirror anak pohon kuya. Ang kaning balon para asa man Kana ipangutan. mo nang balon nga tumburuton bitaw niya na may stick ako padalaan mo stick. Mark sabing i-attach siya sa side mirror ya. Isulhan. Asa mo ni? Adto lang ni sa ato ba? Punsit na lang ako na nang butang sa. Kay nakarga naman di sa Ma'am Angeli. Daghang salamat. Okay guys. Uli nami. Diya si Uwag, ipaningat. Ipaningat og kumarga. Uli nami. Lapan ba sa kuhan bang to? Indep kaya di lugar ari guys sa Dawis oh. Wow. Dawis. Okay, na namin sa Dawis. Simbahan sa Dawis, ano guys? Yan namin sa Dawis Bridge guys. Oh, amang nindutag view ane. Yeah! Lawa guys oh. Wow. Oh. Ini ang Junction Bridge. Dawis Bridge. Bridge jaga. Lami na danhin. Nindot tarik manuroy ini kay ngarong kurasa kay landong. Tarang nagbilaran guys to ah. Tapi bumuton nga habog oh. Yan na sa sentro sa syudad sa Tagbilaran. Oh. Ano ang sentro sa syudad sa Tagbilaran City. Yung cathedral guys. Karon yan na tungod sa may Jollibee sa Ibix nga building. Oh?
At bang ni is video nga bangko. Ug ang unahan ini ang tupad nga building mao ang niya McDonald's is BQ. Og niya usab ang City Square. Mao ni sila guys. Biburon guys oh. Kay hapon man dya kuan. Dili po diinit ang panahon. Hapon na po paingon na gabi. Daghan ang mga tao na nuroy. Aning dapita karon ning syudad sa Tagbilaran City, Bohol. Na? Oh, ang alturas guys oh. Hapit sa mi guys kay dugang sa mi walit og pisi kay unja mo tumba to simbako madurang dagang pisi ang ilkot kay aron nga ligon ba di mi mahadlok aron ba nakasinaw ba din ng motora ni Angkol Ingko na Ingko Miguel nga aron ka sinaw pa kadung regalo nga motor gikan sa idang pinalanggang anak nga si Karen nga bugutan kaadyo. Natua karon sa Texas, USA. Karong mga tagnaa guys. Padulong na kami sa among panimalay uban Cebu. Ang driver. Pauli na kami guys. Anda o, ko man tagapalit og PC idong kangog. Asa man ta mo palit ani? Sirado naman ang mga hardware. Ani? Kasi ini ako. Paingon naman ni raw. Kasi pwede mo na. Ha? Pwede na Swadi naman mo. Parking sa mi guys ha. Ipapalit sa wawag o PC. Kaya dugag-hugot. Kaya hindi ko naman simbago. Bugto impas dyan. Na. Orang para ba dyan sinawa ng isang motor ni Ingko. Inong ako. Okay guys, papalit sa wawag ha. Okay guys. Yan ang sab kami karon dinhi tungod sa may Waisu. Waisu guys. Kuilahan guys. Okay guys, naabot na dyan mi. Di alam mi sa walay. Yan na, day Karen. Naabot na mi. Ano to guys? Salamat. Huwag ko sa mag-subscribe sa akong channel.